Bidag sa mga tao sa Department of Health aron magpabakuna batok sa mga balatian nga posibleng mutakboy kanila. Samtang misugyot ang DOH sa mga tao nga magsulob og face mask sa mga dapit nga tapukanan sa daghang mga tao. Ano ang report? Kini ang mga tao nga niadto sa Department of Health aron magpabakuna batok sa mga balatian nga posibleng mutakboy kanila. Lakip sa gitanyag ang anti-flu vaccine alang niadto na edad og 18 anyos pataas. Naghatag usab sila og pneumococcal vaccine o bakuna batok sa pneumonia alang sa mga senior citizens nga pang lifetime ang epekto. Niturok usab sila og bakuna batok sa cervical cancer. Gi-augment nato ang services. Makita man sa nato nga bisag naghatag ang mga LGUs, ang mga health centers, daghan gihapon kayo ang nag-avail sa ato karon. Ang magtiayong senior citizens ang apil sa nakapahimo sa libreng bakuna sa DOH-7. Mahinungdanon matod pa sa ilang pangidaron nga makapanagang batok sa mga virus, busa gihangop nila ang programa. Nabil nila ang anti-flu ug anti-pneumonia vaccine diin mamahimo rang dunganon. Kanang nahitabo sa China, kanang grabe kay pneumonia cases na dili pa ma-explain. So kami, sinabot ang magpa-pneumonia vaccine na lang po. Just in case, moabot sa Pilipinas. Pasalamat mo sa DOH nga libre lang ko anron vaccine, way bayad. O mahal ba siguro ka ng pneumonia vaccine? Giigo sa atong vaccine ang katong common kaayo nga makakos og mga pneumonia and flu nga maoy hinungdan sa pagtaas sa mortality, namatay due to kani nga mga sakit. Mula na't pasunod semana ang vaccination hinon, mamahimo rang moadto sa LGU ang gusto mo avail nini. Samtang gimugatan sa DOH official nga dako og matabang ang bakuna sa pagpalig-on sa immune system sa mga tao aron dili magrabihan kun adunay motakboy nga balatian sama sa flu ug ubang respiratory illness. Mitambang ang DOH sa mga tao nga kung mahimo magsulob gihapon og face mask kung mutambong sa kalihukan nga dagsaan sa mga tao aron dili matakdan sa mga balatian. Especially in areas like kanang crowded kaayo nga places like malls and all. Samtang gisusi sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang mga baligyanan og face mask aduna pay daghan. Gani, gipaubsan pa nila ang presyo nga niabot na lang sa tagpiso na lang ang matagbuok. Pero anaaw say per pack depende sa matang. Naaray tag sa mupalit na say kuan minus-minus na lagi. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.